Usa ka dalaw sa Lapu-Lapu City Jail na sikop human makuhay og usa ka pakiti sa ginuang shabu sulod sa iyang bulsa. Apan dalaw min sister nga asin kini. Siluan meron din sa exclusive report. Balik bilangguan ang 43 anyos nga si Arnold Patalinghog human makuhai niining usa ka sachet sa gituoang shabu. Moduaw unta si Patalinghog sa iyang hinigugma kaganihang udto. Dinhi sa usa sa mga lawak sa searching area, gimanduan sa searcher ang usa ka dalaw sa pagpakita sa tanan niyang dala nga mga butang lakip na kun unsay sulod sa iyahang bulsa. Kabahin kini sa standard operating procedure sa matag dalaw nga susihon ang unsay dala nila nga mga butang sa dili pa sila makaduaw sa ilahang mga PDL. Ako sa ipangutana nga unsa man na ni ingon siya nako nga ay asin ra ang sulod ani sir ko ayaw hilabti ha pero iya kini disregard ang atong instruction o iyang gipunit di dali na gipunit ang katong plastic gipaak ugi yabo sa lamisa nagtuom gani ko ma'am og iyang tunlon. Apan ang suspitsado hugtanong mihimakak nga tuyo niyang ipalusot ang gidiling droga sulod sa bilangguan. Hulyo 9, 2013 nasulod sa Lapu-Lapu City Jail si Patalinghog tungod sa paghuputo gidiling drogas ug niadtong Setyembre 2017 siya nakagawas. Kay asin gito 100% sa akong pagalingon. Kay kinsa man moari magbadakos ibuta sa bulsa ang shabu. Nagapapahamak na ako, nagikan ako sa jail almost 6 years diri. Naganto ko sa una. Iduot jab ang pagalingon ako. Di ba? Gihanay na ang kasong isangat batok sa naaswing dalaw. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisda.